Usa ka 56 anyos nga sakop sa LGBTQIA+ community ang nasikop sa NBI Sevro kay nagpakaroon inong licensed cosmetic surgeon o doktor. Tulo ka mga transgender ang midangup sa NBI nga nagpakitabang human matud pa nagka-impeksyon human giinjekan og chemical sa suspect. Ang kinatibuk-ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Liko, opo ha. Opo. Kini ang aktual nga entrapment operation nga gihimo sa NBI Sevro batok sa suspect sud sa usa ka hotel sa Cebu City nitong Martes, December 10. Gihimo ang operasyon human midangup sa NBI ang mga biktima nga mareklamo nga nagka-impeksyon human turuki ug wala pa mahibaw-i nga kemikal sa suspitsado. Sa opisina sa NBI nag-abot ang suspect ug ang mga reklamante. Amungan ko nimo, halos gipatay ko nimo. Di jud ka mo tingog diha, di ka makig-cooperate namo dire. Natog di ka mapreso habang buhay dire. Hangyo ni Katlia, 33 anyos ug dili niya tinuod nga pangan ngadto sa fake cosmetic doctor. Nga masuta lang nila kung unsa ang gipang-inject sa suspitsado diha kanila. Importante kini aron madapatan sila sa insaktong tambal nunod sa nasinati nilang impeksyon. Human turuki og chemical na infected ang iyang batang padulong na sa iyang duha ka paa. Si Katlia ang usa lang sa tulo ka mga biktima nga midangup og nagpakitabang sa NBI Sevro. October 2 ning tuiga dihang mi-avail siya sa serbisyo sa suspect. Pila ka adlaw lang ang milabay mibalik siya aron maturukan sa ikaduhang higayon. Mato di Katlia, 20,000 pesos ang gibayad niya sa suspect. Gireklamo ang dinakpan nga si Ruel Bacos una ila sa mga pangalan nga kay Last og Mami Debs, 56 anyos. Init akong lawas. Init ang kanang kilid niya nga di ko kasabot mo magisunog din bugat sa paminaw. Usa man ako ni ay kangilad ba ani? November 1 opera dayon kay ang doktor nga major na ka kay uyaw na to kuha na niya. Pagka taon-taon doon manabtang isa ka bulan ma'am na naman po na siya ma'am. Another operation na po. Paita unya nagasto gid na mo sa ospital no. Di gid basta-basta. Kabat na gid siya 600,000 na gid. Og ako pang maigsoon og wala bitaw patay na ko. Sa tabang sa iyang pamilya na operahan si Katlia og nakuha ang matud pa na og kagaw nga nagpundumog na sa pagturok sa kemikal. Susama usab ang reklamo sa 23 anyos nga best friend ni Katlia nga si Nan Agustin. Dili tinuod nga pangalan. Human maturuki og kemikal, matud pa niya, problema na niya sa tibuok kinabuhang iya untang gipanindot nga batang. Lesson learn ako to all the transgender out there na mas better na lang magpading na lang mo. Di na jud mo magsige educate kay inyong kinabuhi ang kapalit. Mao gyud akong advice and then ayaw na mo sige pa inject in town ay kay di lalim tanawa ako Di siya gay mo siya kanang di siya normal. Mato ni NBI Sevro Director, Attorney Renan Oliva, nga human midangup ang mga biktima sa ilang buhatan, ilang nasuta gikan sa Professional Regulations Commission nga dili doktor ang suspect. Subay niini gihimo ang entrapment operation din ang usa sa mga biktima. Nagpakaroon ni ingnon nga subling magpaturok sa iyang batang. His operations were conducted on hotel rooms and his residence, which are red flags. As you remember, early this year, we arrested also a fake doctor which has been doing these procedures in hotel rooms, which are red flags for these kinds of criminal activity. Sa impormasyon nga nakuha sa ahensya, 4 na katuig nga gihimo sa biktima ang medical malpractice. Nasayran nga ang suspect kanhi assistant sa usa ka licensed cosmetic surgeon. Gitaktak siya human masayri nga naghimog illegal nga kalihukan gawa sa klinik nga gitrabahuan. Kasong illegal practice of medicine o estafa ang gipasaka batok sa dinakpan. We are calling other victims of Mr. Ruel Fernandez Bacos, alias Kay Last and Mami Debs, to come to the office to file the necessary complaints. Gisulayan sa pagkuha siyang habig ang suspitsado apan nagdumili kini sa pag-atubang sa news team. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.